Hi guys, may hapon na. Nami din ilan ni mother. Na busy town mi daw guys no. Kay daghan na nga. Char lang. Pero wala pa ko nakamangan. Wala pa ko nakamang guys. Ako dili na ko mag-expect kay nag-leader magud ko. Sila dire. Nakadawat sila. Pero dili pod ko sure kung kuan kay loyo-loyo sila daw. So, nanato nilong guys. Nanay pinakaan sa mga bata. Magluto tag sudan sa batong sudan na nga maluto. Nabay sudan ka maluto ani guys. So, bakay sudan ani guys. Mangukaw ko sa ref ni mother. Kung na din ang anak ni Pungkol. Ikan sa mantikaw. Dili ra si Pungkol magbutar guys. Inana naman na iyan ang pangalan ang Pungkol. Ina ko na dili ko na Pungkol ni si father. Ay pa si mother og isda guys. So ato ning hinluan yang isda ni mother nga gipalit. Ato ning ipaksiw. Kaya makapanghapon na dayon tapag sayo kay aron nay mga man charlang. Ito guys, busy ng motor. Nagbaras-baras. Si Alan, kuan siya, nag-back up. Back up siya sa kuan. Back up siya sa Bagman. Manang naami dari karon. Nagtapo. Ay sa timaya miya day tura sa ila. Sililin diri to ganina karon na. Wala. Ami dari karon. Kasi nga mani sa tubig oh. Nag-agas di ay. Ato ning ipaksi ang isda guys kay ano makapanghapon na dahil pa. Ay! Nagbanak, nalagay ni Dani din na nagilikawas ng tubig. Basing nasungsungan gang. Saan yung isda? Saan yung isda? Budloy. Nga gagmay. Kahoy ng de, paliw ng de. Kahoy nga iloglog ni ma? Oo. Budloy nga gagmay. Gamay nga kahoy. Igo sa bangag. Ay, tatag kahoy na ni guys. Kay nakabarahan ko na yung dyan ng kuan. Ito yata na guys. Nara ito sa maning tubig nga naman dito ni sa hagdanan. Ano siya kadaya? Ano pa? Ito sa man. Ito ning kuanon guys. Hinluan ng isda. Ay, manhapon. Naman na ni kuan. Puno man din eh. Diyan, butang sa kuno. Ha? Kaya ako sa tubig-lubon. Nga naman napasangsahan. Nasungsuhan dito sa gawas. Jesus, ginaon ko di ay. Ikon, dalagang dalaw. Dili maguda ni makuan. Bawal. Amo ta sa larapit limit ko. Dito rin sa silong kukunik. So, sa'yo, tagdigamo, guys. Manaw niya, mangamang. Manaw niya, mangamang. Balik-balik, mag-idiotik ang mangamang. Bitaw, guys, na. Busy na bitaw, guys. Nga. Sainan ka. Ano? Sa'yo tamagkuan. Sa'yo tamakamangan. Kuan. Ay, sumaning. Way lamas. Way lamaser. May na si tata guys. Kinakamang na. Sa din na. Makamang nga si tata. Sabaw ka? Paksin. Ikon, sa daw tiri. Kamang. Tabangin sa tukong. Ako nakamang. Tabangin sa tukong. Kaduha. Gusto rin si tata kamang kaduha. Unsaon ganito pagutang pa? Si Mr. Gingayan na mo ipakamang si kaduha. Sa, kita uran niya di naman nag-agas. Hindi kagas din siya no.
Pagkasa dito, gloy ata, de. Paghinlo na, gloy ata. Uy, giurot na ganina. Umano palit si mama. Wala ni eh. Ahos na lang. Kuya Iking, ya dito naghinlo ay sa iluy Ahos na lang. Kamot siya. Si Mana, ang sang kusinira karon nga, nahuman ako ganabuntag. Oto, pagkagabi siya, nasad. Lagi paningkamot sa ko guys na Saging. maka O, tag 20 lang kilo, anak. paningkamot ko guys na makabidyo ko karon guys sayo kay kung duty ugma. Larang ko yung kuya iking dito. Ay mo pag nice saging guys oh dako kayo. Pila kilo ni doy? Ah, dito nila ni Kuan Binjik. Muning tag 20 ang kilo. Trayan tadayon guys. Niti. Sakit na ba ko Lugar tiyan? panit daw, ikaw kaon. Sakit ba ako tiyan? Pagaba lang. Kanta guys. Ako lagi. Hinog na naman mga ate. Hilaw. Hilaw siya. kay Tamis green kayo. pa. Silaw ng vlog. Hilaw siya kay green pa. Ta. Pizza ra. Baman mo Diyan pa yun. Saging. Kinsa gani ka? Amay man. Unsa gani mo ngalan? Ayo amay. Si Amay badet ka nga di man. Ikaw, unsa mo ngalan? Jay. Ha? Jay. Kinsa ka anak? Mama. Kinsa mo papa? Papa rin. Diniya to bang nako? Kinsa mo papa? Papa rin. Kinsa ganing Ricky? Oh, nara ko isong nga gwapo guys. guys, hi guys. Agoy. Di otro di. Otro sa. Otro sa ba? Di. Hi guys. Otro. Oh. Papa. Otro ba? Papa. Otro. Lalo ka na sa ato. Ako matubog. Na. Mara. Hi guys. Oh. Okay ra mo. Ber. Hey guys. Hi Pongs. Hi Pongs. Samad ka mo. Muna ko isong nga tos mantikaw guys. Nakaulit na. Ano yung isun mo guwapo? Ah, gwapo ka lord. Pinalot. Gwapo ko no. La. Gwapo de. Manang uy. Dukduk ka sa. Manghatag ka. Kumplito ka sa na. No, di pa may naw. Kapila Ano ka ang naon siya. natin? Ito ra. Tuyong. Ay, win. Ulan ng mga bata igugas sa plato. Nasumul lagi na. Yun sa ni mo. Yung si Papa kay di daw makuan. Bukan niyo. Sa Manila niyo. Mga gawin. Mga bata. Ah. Naata. Suka lang. Adot ko dong. Kaya kung nanay dia. Banay. Banawal. Luloy ali. Eh. Chiko ano? Anak kang anaan ng tubig ka mo. Sipat ka. Iluwan lang. Kuhaan ang silupin niyo. Ibutangan na to nag-oil guys sa tong paksiw para lami-lami po. Nara guys sa tong paksiw. Saba kay ka. Okay. Unsa? Unsa ba si Chichi? O man igitiwas yung trabaho na ni? Che! Unsa yung ngalan? Medyan. Hmm? Jay Jay. Si Jay Jay. Mali anak ni Pongkol nga tulo. Mali anak ni Pongkol nga tulo. Pila may edad? Pila may edad? Pila may edad? 11? Siyang grado? Ikaw kay mo eh. Margarita. Bila mo gida? Ikaw ang hudok na yung silupin. Masa dinutupin? Si Janice ang nanghugas sa plato. Asa ba kada ni iyang mga kuan? Siya nanghugas guys. Bukan din mo madam karon oh. Karon sa kadawat talindahaw butan mo siya kay kadawat talindahaw kalaki mo gang. Kadawat siya galindahaw. Kami wala pa. Og namong dalaga dinhi guys oh. Suma lagi nga po tanan 26. Pila ba kay mga ako? 26. Ang 26 man. Dili 29. Upat ka nanay. Upat ka marilin. Upat ka 26. Kita guys.
Ang hinlo si Tita Janice. Tanaw na to itong gilutog. Naluto na ba guys? Kaya ron mamahaw na din tan. Mahaw! Mani hapon. Wow, lutok na di ay. Ito na nahawason guys. Mintas na kay sabaw. Kaya mga bata, hilig og sabaw. Utang ka na itong cellphone na sa ibabaw. Sorry hulog ha. Sorry hulog guys. Nakaluto na ta guys ha. Ready to eat na lang dahil na siya. Okay. Manatag luto diha, nakaluto na tag kanon. So manawag na tag panihapon karong taud-taud kay sayo-sayo pamansad. Maligo pa ka, gang? Maligo pa ka? Unya na tamahaman panihapon maligo o man kagaligo. Maligo ka na? Ari ka kaligo dai? Abi na kung maligo ka kay magpakamang ka. Ramang na po tayo. Ay, kamang na day ka. Panela dyan eh. Kamang ko na. Agagay, nagpakamang. Day ko na siya dahang, guys. Ako naligo ko ganina sa... Manana yun. Ay. Manana. Hinlo sila ng hinlo. Hi, guys! Mag-ready ka sa atong panihapon. Magpukad na ta, guys. Kailan nakaluto na. Nakaluto na ta sa kanon. Di atong tilawan basig hilaw. Itong luto. Luto siya guys. Wala. Pamantay na ka. Panghugas mo sa inyong kamot. Panghugas. Nag-sorbi uroy mong nakahukad na bako. Hugas. Hugas na ko na yun. Hugas mo sa kamot. Kaya di mo pa kanon karon di mo manghugas. Ang dali ko, mama. Manghukad na ta guys. Kaya manihapon na ang mga bata. Nana kayo uyab kay? Wala, oy. Nana mo kuno kayo uyabin mo ng mo mama? Lagi pag-uyab-uyab pag sayo. Kaya hindi ka maminyo pag sayo. Wala, oy. Sa manang baso anak ko ana. Anak. Si Alan na to guys, naa siya, libre pa ning hapon. O pauna daw ning mga bata ta. Basyuhe sila ta. Pamnastay na inyo daan. Pauna na ko ning mga bata pagkaon, karon matunaid sila. Wow. Nahugas mo sa inyong kamot? Ay, di tagin mo pa kanon. Pagbasyo may regress. Gatis niya, rajin ng aga ng bataan. Bukatag sudan guys. Nalagi na circle ma. Ano na? Taray. Okay ra. Wow, my favorite. Nagmay ka siyang isda guys. Tamban ni ma. Dili. Juan, budloy. Sabay, tawagan na sa inyo guys. Kaila pa mo sa budloy guys. Ang akong gipanakot guys, kaya ahos lagi siya. Kaya walay lain. Natdan og loyan, natdan og bombay. Ahos lagi tawon. Ano yung pagma? Agok. Baka nakadungog sa istorya? Hala! Si Amay ay. Sa manaa, oy.
Ano to dali? Entry yan. Sabi? Uy! Oy, ay mo pag-ija-ija aho-aho. Ako si Indy, si Dodo. Si Dora Gamay o si Amay. Wala ka plato. Laway kayo. Sige, pwede dito plastar ka eh. Pangalan mo. Sige na. Sige, sige na na. Sulod mo dito sibog. Dungay plato tayo. Mga dampot dire. Oh, grabe. Mga apura na yung mga hon guys ha. Mga apura ni tanan. Hi guys! Bata dan! Hoy, paglingkod! Ay, paglingkod! Kaya ba siyo? O, dili ko. Masuwi tanan. Hindi, bahalang panindog ng mga dampot. Bahalang panindog ng mga dampot. Alam mo na, makikita. Miki, dito. Ano na, i-video ko. Ano yan na sa mga dagko. Sige,